buntag mga igsuon, akong gitimbaya ang tanan nga nagasunod ug nagasuportan ining atong Metro Davao hiniusang panimbahon ug aniya nakita karon sa ikaduhang Domingo ug atong gi welcome ang atong magwali niini nga Domingo ug ang atuang accompanist si Miss Erica Panotis, of course ang tanan nga nagapadayon sa pagduyog kanato niining mao nga ministeryo ug sa pagpangandam atong paminawon karon ang pasiunang uni. Awito nato ang awit sa pagdayig sa Diyos ang himaya. Jesus, anak ko asino.
Ginoo, salamat niining taknaa nga kami nagatigom aron among ipadayig ang among pagdayig ug ang ipaila nga ikaw ang makagagahom na Dios. Salamat usab sa kinabuhi sa batag usa nga nagasimba kanimo karong buntaga. Pinaagi niini nga virtual worship. Padalangini ang matag usa kanamo o among Ginoo nga naa karon ug hinaot nga ang tanan nga among pagabuhaton makahatag og dungog ug himaya sa imong balaang ngalan. Kay kining tanan ang among pag-ampo ug papasalamat sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Ang atong pagpamalandong karon nga kabuntagon atong mabasa sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 20 bersikulo 25 ngadto sa 28. Dinhi nagaingon si Jesus nagtawag sa iyang mga tinunan ug miingon, hingbaluin ninyo nga ang mga punuan sa mga hintil nagapagkaagalon kanila o nga ang mga kadagkuan nagahari kanila. Apan kini dili mahitabo kaninyo, kung dili bisan kinsa kaninyo nga buot magpakadako, mag-alagad kaninyo. O bisan kinsa kaninyo nga buot magapangulo, magpaulipon ninyo. Maingon nga ang anak sa tao, mianhi dili aron pagasilbihan, kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa kadaghanan. Ang Dios magapanalangin sa atong pagbasa sa iyang balaang mga pulong. Mayong buntag sa tanan, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga nagpadayon sa pagpaminaw o nakigduyog niining atong hiniusang panimbahon. Lain na usab nga adlaw ang gihatag sa Dios kanato o matahom nga adlaw kanunay nga iyang gitagana sa matag usa. Mo'y akong panghinaot kaninyo kung asa man kamo karon, asa kamo nga dapit nga naabot nining ato nga pagsibya, nga ang kalinaw sa Ginoo ug ang iyang grasya inyo usab nga maangkon. Unsa man ang inyong kahimtang, mo'y akong paningkamot nga ang Ginoo mao'y magatubag sa ato ang mga pangaliya, our hopes and our dreams and our aspirations, kung unsa man kana, bisan pa our problems and our agonies in life. Mo'y ako kanunay nga pag-ampo nga ang Dios sa iyang pagpakig-uban matubag niya ang kasulbaran ni ining tanan. Pag-ampo ta. Labing gamhanan o halangdon, labing balaan nga Dios.
Pagadaygon ang imong ngalan sa among pagduol kanimo. Himuha kaming takos Ginoo sa among pagtawag, sa among pagduol nga mapainubsanon, ug buksi ang among kinabuhi aron muhari ang imong mga pulong, nga maoy mugiya kanamo sa matag adlaw sa magapadayon kami sa among pagpuyo. Amo kining giduol nganha kanimo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Mga igsoon, sa atong pagpamalandong karon, dalhon ko kamo niining pipila ka mga pangutana. Nasukna na ba nimo ang imong kaugalingon kung unsay kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi? Ikaduha, para asa ba ang atong paningkamot or unsa ang direksyon nga gusto natong huptan og kabuoton? What is the will of God in our lives and what is the direction of our living? Pananglitan, kabubuton ba sa Dios nga mahimo kang usa ka magtutudlo or doktor or inhinyero? Kabubuton ba sa Dios nga mahimo kang negosyante o ka mag-uuma or mananagat? Mao ba kay gusto sa Dios kini para kanimo? Or ikaw lang mao'y nagbuot-buot niini? Doon ako'y na istorya nga usa ka magtutudlo. I admire her. Kay creative, maayo siya nga mudala sa iyang mga estudyante. And I tried to ask, unsa bay imong sekreto nga mauman kanay imong abilidad? And she said, I believe it is my calling and this is the will of God for my life. So I am able to exert everything and every effort to make my profession and my vocation good. Napoy usa ka doktor akong naistorya, pero ingon niya, nahimo siyang doktor kay mo'y gusto sa iyang ginikanan. Ug mo po iyang gusto kay dali ra ang kwarta. Mabuhi man ang pasyente or mamatay man, pareho raman og bayad. Na two things and two views ang misanto plain sa akong huna-huna niini. One believes that his profession or his vocation is for service. The other one, his vocation is for profit and for self-interests. Mo'y tuyo nako niini nga kabuntagon mga igsoon. Ug mo'y akong tinguha nga niining atong mensahe madiskubre nato unsa ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi ug para sa asa man ang atong paningkamot nga gusto nato nga kabuoton aron makahimo kita og adjustments or makahimo kita og kausaban, especially if we consider our faith and in our relationship with God. Atong susihon ang atong ugalingon ingon nga mga katawhan sa Dios. Nining atong katilingban, wala siguro'y tao nga dili gusto nga muuswag or muasenso. Tanan gusto gyud nga mu-climb into the ladder of success. Matud pa. So, ang usa ka yanong magtutudlo, maningkamot na siya nga gustong mahimong principal or supervisor ba one day. Ang gagmayg sweldo naningkamot na nga mudako-dako ang iyang kita. Ang mga negosyante mangita na og mga pamaagi maski dili mao basta lang magkaganansya og dako. Wa pa ko kamatngon og usa ka supervisor nga gustong mag-janitor. Bisan pa sa hanay sa mga pastor na ay gusto nga kanang na-assign og gagmayng simbahan, mo ila ang pangandoy. Gusto nila nga madestino pod og dagko nga kongregasyon. Na ay mga licentiate, gusto nila nga maordinahan dayon.
aron tawgon sila nga reverendo or reverend. Na ay uban gani nga panahon sa eleksyon mangampanya kay aron makakupot og posisyon, aron makaingon sila nga labaw sila sa uban. Now, dili ko moingon nga sayop kini or dili maayo. Kay mao man kini ang standard sa atong katilingban, to move upwards and onward. Mao kini ang pamatasan or mao kini ang gawi nga atong naandan. Gusto kita nga muuswag niining tanan. Apan kumusta ba ang atong relasyon sa Ginoo? Miuswag ba usab? Kumusta man ang atong pagpakigsandurot sa atong isika magtotoo? Nagkaduol ba kita, nagkasundurotay ba kita, o nagkatibulaag hinuon nga daghan ang wala na magkasinabtanay? As citizens of this world, we aim for promotion. We aim for more profit. We aim for more increases to be on top of the others. Lahi ang gipakita niining atong kalibutan og lahi usab ang gitudlo sa atong Ginoo. It is the complete opposite. It is the reverse of the standard of the world. Busa gipainumduman kita niining kabuntagon. Suknaa ang imong kaugalingon unsa ang kagustuhan sa Dios diha sa imong kinabuhi. In Mark 9:35, Christ said, "Whoever exalt himself shall be humbled, and whoever humble himself shall be exalted." In Luke 18:14, "For what profit a man if he gain the whole world but loses his own soul?" Kini nga mga bersikulo ni Hesus nag-agni kanato. Unsa man ang atong nakabot, gamiton kini dili sa kaugalingong interest kun dili sa buluhaton sa gingharian. Unsa man ang atong naabot, gamiton kini sa pag-alagad sa atong isig ka magtotoo. Ang pagkamapainubanon ug ang paghalad sa atong katakos sa pagpangalagad diha sa buluhaton sa gingharian. Sa Ebanghelyo ni Juan, natala in chapter 13 verses 4 to 17, naghisgot kini mahitungod sa atong Ginoo nga sa hapit na siya mobiya sa kalibutan. Iyang gitawag ang mga disipulo ug unya sa nagakatigom na sila, siya mikuha og tubig o tualya nga misugod sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinunan. Si Pedro kay medyo may pagkabilyako, mingingon gani nga, "Ginoo, dili ko mo sugot nga hugasan nimo ang akong tiil." Apan si Jesus mingingon, "Kung dili ka magpahugas, wala kay pahat o wala kay bahin diha sa akong gingharian." Busa si Pedro, ingon niya, "Kung mao na Ginoo, apila na lang pod ang akong ulo." May pagkabilya ko yun. Apan si Jesus mitubag, dili na kinahanglan, kay gihinluan ko na kamo. Kung ako nga inyong agalon, naghugas sa inyong mga tiil, buhata usab kini nganha kaninyo sa usa ug usa. Duha ka punto ang gipagawa sa atong Ginoo niini. Una, kakong sunod ta sa atong Ginoo, gihinluan na kita niya, ug ang bunga sa iyang paghinlo sa atong kinabuhi, mag-inalagaray kita sa usa ug usa. Ang punto dinhi, dili ang paghinugasay sa tiil, kundi ang atong postura or ang atong abilidad nga mosilbi sa atong isig katao,
nga moalagad sa usa ug usa. Kay ang kalibutan nag-agni kanato nga magpalabwanay to reach higher and attain greater status, to be on top of others. But the Lord teaches us the opposite. Matud pa sa Mark 10:45, Christ came to serve and not to be served, and to give His life as a ransom for many. There is a good reason for that. Tungod kay nagtuo ko, walay kaluwasan nga moabot sa atong kinabuhi kung dili nato sundon ang atong Ginoo, o kung ang atong kaugalingong interest mo'y atong ipataas, atong ibayaw ang atong kaugalingon. Apan kung si Kristo ang atong sundon, ug ang iyang ngalan mo'y atong isangyaw, ug ang atong pag-alagad diha sa usa ug usa mo atong himuon, ang kaluwasan dili halayo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Dunay istorya nga gihatag ni Chuck Swindoll. May tungod kini sa usa ka agila, an eagle thinking like a chicken. Usa kuno ka Indian hunter nga nangayam sa bukid, nakakita og itlog sa agila. Og ang iyang gihimo, gidala niya ang itlog balik sa ilaha, og iyang gipalumluman kauban sa mga itlog sa manok nga didto sa ilang pugaran. Pilay istorya, bila kaadlaw nahimo nga napusa ang itlog ug ang mga piso. Napiso sila. Unya, ang agila, thinking na it is also a chicken, mga kapod siya, mutuka-tuka pod siya, mangita pod og pagkaon, unya mo lupad og ginagmay sama sa gibuhat sa uban nga mga piso. One day, nakakita ang agila og a bird flying in the sky, soaring up into the strong winds. Ug mato pa kanindot ni ana nga agila. Kanindot ni ana nga bird. O matod pa sa iyang mga kauban, don't think a second thought for it because you cannot be like that. So, wa lang po siya naghuna-huna usab. Wa po niya giusab ang iyang wa po siya naghinuktok o mabagyog kahakto until na dako siya o namatay na lang po sama sa uban nga mga chicken, thinking, an eagle thinking like a chicken. Mga igsoon, the implication of the story is that dili kita chicken, dili po ta agila. But we have the capability to make a second thought of what we can achieve. Tungod kay mga anak man kita sa Dios. Matud pa sa Isaiah, if we believed and if we are with the Lord, we can soar up high like an eagle. We can run and not be weary. We renew our strength. And we are able to reach and soar into the realm of the Holy Spirit. Kay muhatag ta og second thought sa atong kaugalingon. Gusto natong usbon ang atong kaugalingon. What the Lord has taught us, let us give a second thought. Dili kita sama sa chicken, di pod sama sa agila, but we are children of God, able to discern what is right and what is wrong, able to discern what we can achieve, not for ourselves, not for selfish interests, but for the sake of the kingdom, as Jesus Christ said, I came to serve, not to be served. Panalanginan kitang tanan sa Ginoo. God
Bless you. Amen and amen. Damo na to atong mga kaugalingon sa pagdala sa atong mga pagtagad ngadto sa trono sa atong Dios. Magampo ta. O Dios nga labing balaan sa nga tanan, maluluyon ug mahigugmaon. Ani ang imong mga katawhan nagakahiusa diha sa pagsimba kanimo pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Nini nga takna o Dios, miila kami nga tungod sa imong pagkabanhaw. Pinaagi sa kinabuhi sa imong buktong anak na si Yesu Kristo. Kami usab nabuhi tungod kay ana ay paglaom ang iyahang pagkabanhaw. Busa nini nga takna, amo ikaw gipasidunggan tungod sa mga butang ug sa mga kaayuhan nga imong gibuhat sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pagkamaayo kanamo. Nga nagapadayon kami pinaagi ni ining maong ministeryo. Aron o Dios ang imong mga katawhan. Dili lamang ni ining lugar sa Davao, sa Pilipinas, kundili bisan pa sa tibuok kalibutan. Ang imong mga katawhan makadungog sa imong mga pulong nga dad-on sa imong mensahero bisan pa niini nga adlaw. Ginoo, salamat nga ikaw nagahatag kanamo sa higayon ug salamat kanunay sa imong proteksyon. Salamat Lord for keeping us safe daily ug imo kaming gihaton ining mga taknaa aron kami Ginoo makapadayon sa pagserbisyo sa imong mga katawhan. Salamat sa mga kinabuhi o Dios nga nagtugyan aron nga kining maong panimbahon karon, maong ministeryo makapadayon. Ug hinaot o Dios, ikaw kanunay magahatag sa imong langitnon nga kaalam aron kami makapadayon nga adunay kalig-on, adunay paglaom. Aron o Dios ang among mga kinabuhi mahimo usab nga suga ug asin ngadto sa tanan nga nagapalibot kanamo. Usa nini nga takna, nagaduol kami kanimo uban ang pagtuo. Nga diha kanimo o Dios anaa kami kasiguruhan. Tungod ni among Ginoong Hesukristo na banhaw gikan sa lubnganan. Wala siya nagpabilin o Dios diha sa lubnganan, ug dili gibuntog niya ang kamatayon. Aron ang imong mga katawhan usab nga mituo kaniya adunay pagkabanhaw. Masinati ang pagkabanhaw diha sa ilang mga kinabuhi. Salamat usab o Dios nga ikaw kanunay nagahatag kanamo sa among mga panginahanglanon adlaw-adlaw. Ug nahinumdum kami o Dios sa among mga kaubanan karon nga adunay mga giatubang nga mga hagit sa kinabuhi. Hinaot ikaw magaduaw kanila. Iampo namo o Dios ang iglesia magpadayon unta sa imong ministeryo. Mga lideres, mga pastor o mga miyembro niini. Bisan pa o Dios ang among siyudad sa Davao, hinaot ikaw magpadayon sa pag-uban sa tanan ng mga lideres na nangulo niining maong nga siyudad. Ang among nasod sa Pilipinas. Panalangin usab ang among presidente. Ang tanan nga tabang kaniya aron o Dios mapatunhay o mapahapsay ang tanan nga mga kalihukan alang sa imong mga katawhan. Bisan pa o Dios ang tibok nga kalibutan karon. Sayad ikaw ni ining tanan nga among giatubang, na Ginoo, natabangan mo kami sa pag-atubang ni ini nga may kalig-on, may pagtuo diya sa imong gahom, sa imong grasya ug kaluoy. Sa iloa kami Ginoo sa among mga pagkulang kanimo. Ginaot nga himuon mo kaming takos nga modawat na usab sa imong mga panalangin sa imong grasya ug kaluoy bisan pa sa makatubang na usab kami sa lain nga semana sa among mga buluhaton ug sa among pagkinabuhi. Padayon o Dios sa paggiya kanamo ug hinaot nga ang imong mga pulong karon mo ay mahimo namong giya diya sa among padayon nga pag lakaw o pagbuhat lihok
pinaagi sa imong mga ministeryo nga gisangon o imong gitugyat sa imong iglesia. Ginoo, wala gayud kami arang mahimo kung dili ikaw ang among kauban. Busa o Dios, gitugyan namo ang tanan diha kanimo. Uban ang pagtuo nga kining tanan o Dios mulurang tungod kay ikaw adunay gahom sa pagbuntog ni ining tanan. Naot Ginoo, na magapadayon ikaw sa pagpakiguban kanan. Tugyan namo kining tanan sa ngalan ni Kristo nga nabanhaw. Amen. Adto karon sa ato mga pahibalo. Una sa tanan, atong pasalamatan ang ato ang magwawali ug ang ato ang pangulo si Mrs. Deity Ladaw taga City Church po ni siya. Ug ang atong akompanis kanunay nagapakiguban kanato si Erica, daghang kayong salamat. Atong multimedia ministry director si Reverend Wenzel Diholde. Ang tanan nga mga iglesia nga naga-support niining ato ang panimbahon ug ang tanan nga mga pastor ug lay nga kanunay naghatag sa ilang panahon, sa ilang talento aron kini nga maong ministeryo makapadayon ug makalahutay. Busa, salamat kaayo sa inyong panahon ug sa inyong mga resources ug labaw sa tanan sa kinabuhi nga gihalad alang sa pagpadayon sa atong ministeryo. Pinaagi nining atong online worship service sa Metro Davao iniusang panimbago. O nindog ta karon og ato ang itugyan natong mga kinabuhi diya sa atong pinaagi sa atong pag-awit sa himno sa pagmantala. Lahat ng akin, lahat ng mayroon, ibigay sa'yo, O Diyos, aking kalungkutan, pagbubunyi, kaya't lungkot, iaalay sa'yo. Alay sa'yo ang aking buhay.
Ibigay ko ang bawat araw upang purihin ka bilang hain na handog. Sa'yo lang ito. Amahan namo nga langit no niini nga adlaw sa pagsimba. Ikaw among giday gipasalamatan sa imong kaayo sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo nga bisan pa man sa sitwasyon sa among palibot, sahay ang mga hagit sa kinabuhi, ang mga kalisdanan ug mga pagsulay, hinaot nga taliwala ni ining tanan, ikaw magalig-on ka namo Ginoo nga masinati nimo ang namo ang imong kabuhong diha sa espirituhanon nga mga butang. Panalangin ang matag usa, masabtan namo o Dios ang kahimtang sa kinabuhi nga anaa sa pagtuo o pag-alagad kanimo, puno gayud kini og dili gayud exempted sa mga pagsulay. Sa tudloi kami o Dios nga tanaw, magatutok diha kanimo nga mao ang maghihingpit sa among pagtuo. Panalangini ang mga kasimbahanan, tanan nga mga miyembro, nagkalain-lain ang among mga kasinatian, nagkalain-lain ang dagway sa mga pagsulay, apan among pag-ampo ikaw magalig-on sa matag usa ug mahimo kaming tigdasig sa usag-usa, mahimo kaming madaugon sa mga pagsulay sa kinabuhi. Panalangini Ginoo kami sa espirituhanong mga butang nga motubo kami diha sa among kasayuran mahitungod sa kanimo ug sa imong mga pulong ug muhamtong kami diha sa among espirituhanon nga kinabuhi. Panalangini ang nagkalain-lain nga mga suliran sa matag simbahan, ikaw ang Dios nga mo'y among pundasyon, ikaw ang Dios nga mo'y sentro sa among kinabuhing Kristohanon. Usa kanimo ka lamang gayud kami magadangop sa tanang panahon. Ug kanimo kami makabaton og kalinaw, kalig-on ug kadasig sa padayon nga pagpangalagad. Ug karon panalanginan og bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Kahimut-an kamo sa Dios ug hatagan kamo kalinaw karon ug sa walay katapusan. Amen.